Mga idol, abot ta. No. No. Nanata sa atong gibangagan gahapon idol. No. No. Ditso ni nga to. Mo ni atong gibangagan kagahapon. Nya ato rong butangan og ambuno idol. Kapo idol, dilalim atong gibuhat. Dilali atong gibuhat. Lisod idol. Lisod. Lisod atong gibuhat. Muna idol, kung magbuhat kag mga sakto nga buhat, lisod. Lisod kapoy. Kinahanglan idol, nasi mo huna og nasi mo kasing-kasing. May igo ka nga sakripisyo ka. Ha? Para makuha nimo ang imong mga damgog, mga pangandoy nga ayuhon nimo ang naguba nga kinihan. Dili ala ni idol. Naku na ka idol. Pag niingon ni Kristo idol. Ha? Kanang niadto ka, mukuyog ka lang niya, dili tinudanay ay mong sud sa imong huna ug sa imong kasing-kasing. Niingon sa idol na kununa ko idol, niingon si Kristo. Dili tanan nagsampit sa kong amahan nga gidungog. Ha? Kaniya. Ha? Ang gidungog kaniya ang katurang nagtuman sa iyang kamanduan. Di ako na kununa idol. Ha? Dili tanan nagsampit. Amahan ko nga ginugog kaniya. Ang gidungog kaniya katurang nagtuman sa akong mga sugo. Muna idol, tanan mga kasuguan sa Ginoo. Lisod. Kay maningon siya idol. Kung gusto ka man musunod kanako, pasana akong kurus. Pagkalisod idol, ang iyang mga kamanduan. No. At least idol, natay gamay nga matabang sa iyang kamanduan. Pero dili tanan idol, kay tao ra ta idol. Dili ta perpekto ang tao. Dili sa siya musugot idol nga mahimot ang perpekto nga tao. Kay niingon si idol, usar ang perpekto nga tao. Ako ra kay anak ko sa Diyos Aman. Kamong mga tao, ha? Naisama kamo ni Adan ug diba? Ha? Mga nagsunod sa mga kasalanan ni Adan ug diba? Mga tinunglo na kamo. Ha? Usa na kamo ka makasala. Mo na idol, anak man ta ni Adan ug diba? Dili ta perpekto nga tao. Apan aduna tay katungod nga musunod kaniya sa iyang mga kamanduan. Ako atong idol, dako kay kog sala. Dili ko perpekto nga tao. Mo nang sa iyang mga kamanduan idol, akong ginam-anam og sunod para na lang makabalus ko sa akong mga sala nga nabuhat gikan sa pagbata nako hantud karon. Ngo na idol. Kani akong gibuhat, sacrifice ni idol. Para mapasaylo ko sa Ginoo sa akong mga sala sa panahon nga sa akong kabataan, sa kabatanon. Sa kabatanon ko putin na kog sala, naghanag sala nako idol. Hantud karon mo na akong ginahinay, ha? Giusab og niya naanam ko og sunod sa iyang mga kamanduan. Idol, dili lalim idol. Kanang mukuyog ka idol, ha? Kanang ingon si Kristo. Anang mga tinun-an sa una idol. Magtutudlo kay ang tawag ni idol magtutudlo man. Kay ang tawag na sa una magtutudlo kay ang bato himumpan, ha? Ang bakol pabarugon, ang buta pakiton. Ang patay buhion. Mo nang gitawag sa matutudlo. Pag nakita na yang abilidad idol, ang mga tao musunod-sunod niya. Karon miingon na mo ubang mga tao idol. Magtutudlo mo kuyog kanimo, bisan asa ka. Niingon si Kristo idol. Nya unya mo kuyog ka kanako. Mukuyog ko nimo. Magtutudlo. Sige. Mukuyog man gagi ka kanako. Pagdala og bato, ha? Pagdala og bato nga dako. Dip, ang katong mga tinuod tinuod nga mituman kaniya og tinud-anay ang nasunahon na og kasing nga pagkuyog niya nagdala og dako nga bato. Kay niingon man si Kristo idol pagdala og bato nga dako. Ang katong idol nga ni kuyog kay naniid lang kay naghunahuna ra ang ginuhuna ang katurang bato nga mahiyupan kay ang bato himo man nagpan sus nagdala magamay idol
Kay dili kinasing-kasing ba? Dili nasud sinuna og dili kinasing-kasing. Nagdala og batong gamay. Sus karon idol. Abot naman, niingon naman ng iyang mga apostolis. Magtutudlo. Likra mo na mga tao. Kay layo na kay atong gilaktan. Nya, gipanggutom na sila. Og miingon si Kristo idol. Ha? Og miingon si Kristo. Di ba? Adunam niingon man ko ninyo nga pagdala mo bato nga dako. O matutudlo. Ang katong tinud-anay niingon, o matutudlo, nagdako-dako bato. Ang katong dili tunod idol, gamay ang gidala. Niingon man si Kristo. Ha? Kay kita pahuway ta, kay gipanggutom man ta. Mangaon kita. Ingon mga tao, unsa man atong kanon matutudlo nga wala man tay pagkaon. Niingon si Kristo. Naamoy mo dalang bato, kumuta. Og buka. Pag buka idol, nahimong pan. Dakong pan. Ang tinud-anay nga ni Kuyog idol. Ang tinud-anay ni Kuyog. Dagko kay pan. Kaon mayo. Sus ang katong dili tinud-anay idol. Gamay man kay bato nga. Iyang gidala. Di gamay ra kay pan. Usara ka hungit. Putin pong gutuma. Ni kramo sa idol. Ang katong dili tinud-anay. Matutudlo. Nganong paan ako matutudlo. Akong tinapay. Gamay ra man kayo. Niingon si Kristo. Di ba? Anong gamay man? Di ba niingon man ko nga pagdalag bato? Ha? Pagdalag bato nga dako? Hindalam ka gamay. Di, gamay ra po yung pan. Di, pangkatong katong ang tinudan nga ni Kuyog kaniya dago pa na puting busuga. Hala niingon si Kristo. Hala. Ano naman naman tag kaon. Hala ka mo. Barug maglakaw kita. Kay layo pa kay atong lakaton. Unya, pagdala kamug bato nga gamay. Karon ang tinud-anay nga nituon niya, nituman niya nagdala og batong gamay. Ang uban na sa katon sang gadala og bato idol. Katon sang nagdala og bato nga gamay. Ingon siya padalog dako nga bato, dala na po siya gamay kay dili gid tinud-anay iyang pagtuman idol ba? Iyang pagtuo sa Ginoo. Ay ingon siya. Daan na po kog kuan. Dako nga bato kay daan sa ko basi mahimo ni pan dasig dako putim gabagood siya. Sus layo pa kay lang ilaktan. Nilikramo na pud ang kuan idol ang katong dili tunod-anay. Ingon na pud. Matutudlo. Asa pamantanga purti namang kapuyan ko puti bugatas kung daan bato. Sus ingon si Kristo. Di ba niingon man ko nga pagdalag bato nga gamay nga dam kag dakong bato di magbagood ka na. Sus magut mo sa ingon si Kristo. Pag abot sunahan na adunay bato nilingkod si Kristo og niingon si Kristo. Ha? Mupahulay kita og si Kristo but mo ni tungtong sa bato og miingon si Kristo. Kamong tanan mikuyog kanako. Ha? Kamong tanang mikuyog kanako. Nakahibalo ko nga dili tinud-anay ang inyong pagkuyog kanako. Ha? Dili kinasing-kasing ang inyong pagkuyog kanako. Ha? Ang inyong gikuyog kanako tungod lamang sa tinapay. Mo na idol. Ingon si Kristo, dili. Pag abot sunahan idol. Lakaw ta. Lakaw ta. Na may sapa idol. Dako kay sapa idol. Niingon mga apostolis ni Kristo. Magtutudlo. Unsa na to paglabang ana nga dako maging sapa magtudlo. Niingon si kuan idol, niingon si Kristo. Hala, nagdala man mo bato. Nagdala man mo bato nga gamay ilabay. Sus, ilabay sa tinuod nga kanang ikuyog niya gilabay pak naabot. Himong taytayan, agi tag sa magbato. Sus, ang katong dili tinud-anay idol. Labay niya pak wa man kaabot. Di mas tunga, di udi sa ka labang niya na may buaya. Ingon siya, matutudlo. Di ko kalabang kay na may buaya. Wa mag-abot kong bato. Ingon si Kristo. Di ikaw dili man tinud-anay ang imuhang pagkuyog kanako, dili kinasing-kasing. Hala, diha ra ka kutob. Mo na idol, ang dili tinud-anay nga mikuyog kaniya, diha ra ka kutob. More power and God bless. Idol, abot naman ta, nya nakapahulay naman ta idol. No. Ato na ni ibutang idol sa atong mga bangag nga gibangagan gahapon.
No. Darang seedling idol, nya ato ni siya butangan og abono, no. Ato na ni butangan idol. Idol. Ato nang kwaon idol ang abono. Ato nang kanduson atong ibutang sa idol. Ato na siyang butangan idol. Kaya ang gusto na to idol nga ato mga gipang tanom aduna sila'y mga pagkaon. Ang gamot ana idol, no, ang gamot ani niya musubay ra dire, musugat ra dire. Nya naa ayang mga pagkaon dire idol. No. Mo ni idol. Mo ni tae sa hugaw sa kanding. No. Atong gamay butangan og yuta. Inanaon idol. No. Ang gusto nito idol nga ang atong mga tanom, ha? Ang atong mga tanom naa siya konsumo nga igo nga mudako siya. Gusto na to idol nga atong gitanom dali mudako kay dali makahatag og kabugnaw sa atong kalibutan. Mo ni atong gibuhat idol, tree planting, tree growing. Ato nang abonuhan, ato nang sudlan og abono ang atong gibangagan gahapon. No. Ibong kadol nga naputlod na ato gina siyang putlodan kay naputol man siya, taas man siya, nipilay man ato sa musalinsing ra idol no. No. Mo na idol. Ato ging abonuhan ang atong mga kahoy. Atong pagbuhi, pagpananom idol, naisama idol, naisama sa pag-alaga nato sa usa ka kuyabog nga langgam. Ang langgam idol, aduna sila kuyabog. Ang ilang kuyabog idol, dili pa nila biyaan idol. Ha? Dili pa nila biyaan og walay igong, ha? Dagang og pako nga haron makalupad, nga igo makalupad siya, makapangita siya mga pagkaon. Mao ni atong pamaagi idol, mo atong sundon nga pamaagi sa langgam. Ato matinanom, dili na to buhian ug dili na to makita nga dili sila mabuhi. Kay atong gipangita idol, ha? Nga maayo na to, ha? Maayo na to ang hinimo sa Ginoo nga gubas mga tao atong mahinahinay kaayo idol. Kay atong pamaagi idol, tree planting, tree growing idol no. Man idol ato nang butangan gamay siya og kuan mga yuta no. Ang ihang gamot ana idol, gamot ana mo hinahinay ra na og kamang dire. Kaning abono mao ni mo supply niyag pagkaon idol sud sa pila ka tuig. Okay ka idol. Mo ni idol, insinyal ato nang giabunuhan. Ang imong gipatanom idol, ato nang giabunuhan idol. No. Punon ta na idol. Kay mao nay igo niyang konsumo sa pila ka tuig niya idol na dire. Pagtawag ni mo idol, ato ad yung gipangitag. Ito nang gimangagan gahapon niya, ato nang giabunuhan di karon. Diari ato punaan kay namatay. Balikon ta na, ari ta diari. Idol, mao ni ato ang mao ni ato ang tanom. Ya ato ang butangag abono. Tangan natong abono idol nga igo nga supply niya igo mabuhi siya. Ana pamaagi idol nga makita nimo ang atong gibuhat.
Dili kay sige lang tagtanom idol.